Bita kay nasakpan ra gyud to. Di na taga layo. Maragya na gina ba? Mao na gina siya daw. Ha? Nay nagpasan? Mao na gina siya. Wala na ni sa na ikaw. Mao na ni sa final. Daw, ala. Hello ka mga idol. Good morning din sa ating lahat. Idol, nandito po ako idol. Kasi nagsubay kami sa among host idol, sa among asosasyon ba. Doon sa kalayo sa among tubig idol. Kaya di mo pud magsilbi. Kaya host ra mo idol, nay-host ba pasubay. Di mo naman makaya ug di na mo subayon kay wa mong gimi tubig po idol. Sa wala pa mo nakapalo sa akong page idol. Kay follow na po idol og sa aking YouTube channel na Redocto Vlog. Sa akong Facebook page idol, Leon Chen Redocto page lang. Idol, sabaya tat kuyugi ko idol ha. Tara. Pangitaon ako ng kauban idol. Kaya nagsabay yung mga idol. Marag na arad diri ba pangitaon ako. Umuuning host idol oh. Uning hosa. Padung dito layo kani kag kanan ni. Pangitaon ako ng kauban idol kay nag-una ra to siya. Tara. Kusog ikaw? Ha? Mo gid idol oh. Di jud ang damis gid ang hosa idol. Muna idol among subay idol kay wala ta may tubig sa mga idol. Oh. Putay yung kusuga guy. Ta, biasa na dito ta sa unahan. Agtuban na to unahan. Sige lang sa nagaw. Ta, unahan ta. Oh, idol. So wala pa may kapasiguro idol ugan ni ray daot dire. Sa unahan subayon pa mo ni idol. Kay basin sa unahan apay ma-damage dito ah. Oh. Sus. Kana idol mga 550 meters ning tubig ning husa idol. Layo kani gikanan. Gikan sa mina ni idol. O padulong sa mo idol mga 550 meters ang gilayon. So idol, kana idol, nakita na namo ang primerong leaking. Wala pa may kasiguro og kanira bang leaking. Unya sa unahan amo pong atuon kay para sureball ba. Kay og kanira mo naman pikita na hinere kay source ng tubig oh. Oh, tingnan nyo. Di ba? Oh, ito po yung ano namin idol. Pupuntahan pa namin sa unahan kay kasi baka mayroon pa rin doon. Namis. Idol. Piugay mi ninyo idol ha. Sa unahan na nigaw, brag napag ini trouble din. Dili pag ito mao. Gani. Kusog to. Pero sa unahan na ni, napag ini. So idol. Mo pag ini subayan idol porting layo ah. Mo ning husa idol oh. Mo ni siya oh. Oh, kabantay yung anay kani oh, murag bitin. Mo ni siya. Hus. Mo ni siya muang asosasyon sa tubig. Tugod sa hulay source mo ang dapit idol ba. Nangita mig na ang area nga na source nga aron maka kunik me karon maka para mapatubig sa mo ang area. Og shout out dahil sa tagiya sa amin ani nga tubig si Arana family. Shout out dahil nimo, salamat kayo sa imong pagsuporta sa moang lugar. Og dili gumikan ninyo, dili gyud mi makapatubig. Out mo di ko sa kong kauban. Ikaw. Kikita tas video ani. Oh, mao ni si daw dang may isa na idol oh. Gapo kay mga view idol no. Na may kahoy nga naputol diri basig na natugan ng hose. Mao to nga naipit siguro. Silang. Mura mag-leaking diri agaw no kay naglamak man. Gagmay ba nang gagmay bitaw nga leaking? Kana gaw? Kana wala. Sa unahan. Ay giusab din ni paagi ang husda gay, di ay? Grabe kalayo idol. Makita man niyo sa video niya, ako man i-upload niya sa ako ang YouTube channel ug sa ako ang Facebook page, Leon Show Facebook.
sa akong YouTube channel, Redocto Vlog. Paki-subscribe idol kung wala pa mo naka-subscribe idol ha. Paki-follow po sa akong Facebook page, Leon Show page. Sa wala pa mo naka-follow sa akong Facebook page, paki-follow na lang po o paki-like ano yung video o paki-share. O salamat daan sa inyong pagsuporta idol. Inani jud kalayo ang idol ang amo ang tubig idol. Tungod mangun ni sa area siguro idol. Katingalahan gani kay mong area idol, nagkawa si idol pero wala may source nga tubig. Katunon nga nagbuntod idol. Grabing tubig idol. Tingala bitaw tagaw no? Diba kaning kapihan gaw nagkawa man siya? Pero nganong may tubig no? May tubig ka. Ang bunto din noon pres nang tubod nang laharana hindi makinakawa. Pero nagi si tubig. Grabe maguglagob puring kapian. Mao siguro na dahilan ba nga dili magpundo ang tubig or unsa. Pero bahala ko tubig at least nakatimta. Layo-layo gining giturbulan ng tubig agaw ba? Kani, okay na ni siya. Kana idol. Morning una. Gisubay na mo tong niagi. Dito ni leking idol. Pero sa karon kay gibalikan mo idol, wala naman siya. So bot pa sa unahan gini. Tara. Kuyog ta. Mo man gigrahan sa una diri gaw? Kato nang ambak mi diri sa una. Mo na no? Dandahan lang. Ini lang dangog kini nga bato ba. Mo ni siya idolo. Hus. Amo og si Bayon hantud sa Tumyan, na Tumyan ani. To na kong kauban biyahan ko. Patako. Buyaga taon ay. Tara. Kanal day. Mo na si idol. Grabe kalayo sa muang kuan idol. Sana small vlogger pa po ako. Sana tulungan nyo ako para tumaas ang engagement ko at ang aking follower po. Doon po sa aking YouTube channel, Redocto Vlog. Sana tulungan nyo ako. Subscribe nyo to ang aking channel. Kahit subscribe lang, kahit hindi lang kayo nag-like. Morning sa idol Muna siya. Bana dito. Tinglayo apa gini idol mau na mong gagyan idol Mau na siya supay. Sana ilikeng? Pa murag ko pa nalor murag. Naan yun siya. Mana siya? Daw buyag lang daw kuiba siya idol. Nga kuan gi subayan sa muang hus. Hadlock de og kita ri isa dere ay. Hadlock. Hadlock yo te. Miop man kay god. Katutag bidaon. Kat-katuta. Darang moto ko. Darang tumago. Di puta kat-kata ng babaw. Tawa. Ya. Di ada to ay. Sige ada. Sige diretso na dra. Di mo magi ano? Diyan namin dalan kayo nga. So diretso ta. So idol, sa ako lang gikaingon niya idol. Alam mo katingala idol nga kamiran duha idol. Pero tungod man idol gibay grupo na mo idol ba? Binulan.
Ang pagsubay sa mongos gibinulan na mo, gibay grupo na mo tulo ka grupo kay tulo pud kataba mo ang lugar. Gibay grupo na mo. Kay karon idol, bulan pa man sa Mayo idol. Hantod man gud idol nga mahuman na mo ang bulan. So June sa sunod June man. Ang lahi na pud nga grupo mo subayan og nay mga mo trouble sa mongos. So mao to idol. Okay, bida, subida gaw. Wait, start, wait. Awit gid may gaw. Kay musunod ko kadiyot ha. Tay bakilira de ana no? Oh. Tama ini ba? Start, sige. Iya, versus paninguha gaw, paningkamot versus paninguha. Oh, sunod. Okay, so layo naman ka. Ako raman rin sa ubos, madlok ko. Musunod ako eh. Saman, wapay trouble rin ah. Apa? So, mo ni idol, agi-agian sa muang hus. Oops, dandahan lang. Dandahan lang. Chat sa tika dia. Grabe din mga. Pagibilin ko na kong chinilas. Di na tayo mabalik dari unya no? Di na tayo mabalik dari ah? Oh, mau ning husay idol. Grabe kalayo gid idol. Thank you Lord. Oh. Di may gikan idol oh. Nana! Kusog kayo! Minta, kaya nasakpan lagi na to. Hindi na takatog layo. Maragdiha na gina ba? Bawa na gina siya gaw. Ha? Nay, nagpasan? Bawa na gina siya. Wala na ni sa noan na ni gaw. Bawa na ni sa final. Mau ni pormaho. Daw, ala. Mau ni pormaho. Tigiring sugag asos. Dire gidi ay. Oh. Ay nabre na siya. Oh, ano? Ama ni siya. Idol oh. Nakita lagi na mo idol. Dire ra gidi ay. Mau ni pormaho. Okay. Ay, salamat. Thank you Lord. Nakita lagi na mo ang trouble sa house. Grabe na mo sinubay-subay. Kalayo sa area. Pero bisa pag saan kalayo idol. Pero tungod kay importante kay tubig, amo ang gyapon paningkamutan nga maayo na mamonghos. Kay mamatay man pud may idol ug tubig. Okay sa idol, i-open sana ko na idol ang video idol ha kay abo ko sa tabangan akong kauban kay kamera mong duwa.